Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Ikaw, siya, ako, ug si Danny. Very good! Very good! Ah, kapiste! Kayahay na ako kung mauna! Kung masison ka na unya, Daniela, makahimo ka na sa pagpresyo nimo. O dili na mag-agad pa sa presyo dinhi sa kasa. Mao ba? Then, brace yourself, tita. Unsa to? Brace yourself? Oy, taysa! Unsa man na? Sabi po niya ipasabot adto? Iya kong pabrison? Ano pabrison man ko niya? Anong brisan man niya akong ipon? Hiwi na akong ipon? O baka forward? Dili ba nga para mga koreksyonanan og ngipon ang brace? Okay naman niya akong ngipon. O manggani ko mapangag. Pero nga nung pabrison man ko niya? Libog noon ko da. Oy, Daniela! Oy, hoy, day! Pasabtar ako ato imong giingon o niya, ha? Translate niya, day, ha? Translate ta niya, ha? That's for you to find out, Tita Carmina. Kapiste. Dapat miskwila gyud ay kog tarong sa una lagi. Bahala ka. Ang mahinungdanon nga makakwarta na unya ko niya. Og doble ang akong ego. Layo gito sa syudad ning atong gianhid, ha? Layo pa ta? Doon na lang. Usan lang kaliko og mabot na ta. Magtagbaw ka dito, do. Tagbaw ko pamili babae part kay sus. Pulos mga siso na kayo dito. Di na ka magtagbaw drive kay sila may drive di mo. Yamat sigod. Pero murag mas ganahan ko mutilag balik og virgin part. Way problema. Virgin sa kuno sila dito. Pero mahal sila lagi. Magkakay mga 100k diha. Oh. Abi na kog libre nimo. Ikaw ba'y klaro nimo part eh? Libre na ko. Libre lagi na ako. Pero di na ka ng virgin akong budget para nimo. Sana bang taon ka eh. Well, let's see. Okay, anita din himo pwesto aron makita gyud nimo ang strip dancer. Makuha nimo kun unsaon sa pagsayaw. Class toad kayo kini mong club. Nindot nilang lighting. Lakip kang ilang mga ka-ouch. Mailhay nimo nga mga mahalwan na. O lakip sa ilang mga waitress, mga gwapa usap, o mga nindot. No wonder, nga tuyuan yung kinis mga dato ng mga customer. Makita mo karon ang unang musayaw. Tanawag maayo, ha? Oh, na. Oh, migawas na gikan sa luyo sa stage. Kita ka? Nagruba ra ang papayong sayaw. Kataas yung heels nga gisulbo. Hinainin niyang gihubo yung lupo ko niya. Gikuha ang hikot siyang buhok. Mitabo na ang taas niyang buhok siyang dukana. Oh, huwag ka naman kung magtingog, diha. Masa man, katraso na ka sa imong desisyon? Dili, tita. Gusto kong buhaton ang iyang gibuhat. Gusto ko masayaw diha sa stage. Sa tunga gid sa stage. Kapiste, yun, uy! Pastilan, Daniela. Makurat mangyapon ko di mo hangtod karon. Sige. Ganahan ko, ana. Ganahan ko nga ikaw ang mahimong star dancer ni maong club. Nga studio higid og maayo, ha? Sa basay kauhawan nimo. Nga mabungkag naman unya ng imuhang giamping-ampingan deng virginity. Nga gulang yun, ba? Bida gyud ng pahiyuma. Oy, ganina pag ko kabantay ana. Lahi gyud ng pahiyuma ba?
Onsay nakalahi, tita? Lahi kay sa imo mga pahiyong sa una. Murag may something. Kana gud lahi ra gyud. Lahi gyud siya. Huna-huna mo lang ka na, tita. Mag-focus na ako sa pagtanaw sa dancer, ha? Aron ako mapraktisan. Ay, ganahan ko na. Ganahan ko na balita. Daniela. Kadiyot lang, ha? Dinhi una ka. Biyaan ta una ka dinhi, ha? May duulon ako kadiyot. Balik ko na ka dinhi. Ayaw pagbiya din, ha ba? Okay. Okay. Gusto ko makuha ang imong pagsalig, Carmina. Aron sa ingon. Sa'yo na lang unya pananako ang pagsibat gikan dinhi. Part, dali, part. Ari na dili pisto. Siya. Dili ko may masayo. Siya ka na. Si Oliver ka na. Siya gid ka na. Oliver. Dali, lingkod na yun. Lugayan ng lingkod. Nagsugod na. Ito kita nga na. Uy, saan ka diyan? Nagbarog naman ka. Kasi mo kita na, ha? May na, saita na kadayon ka. Agrabi, agad mo parte. Pili sa. Nagkan pa mga gwapa din eh. Dali na. Ano, paano niya siya din eh? Oliver, niya ka. Oliver. Papart, may kailang kang pukpuk din eh. Ha? Daghang salamat kini ka. Oliver, please. Dada ako si mapagpauli. Ipalayo ko gikan dinhi. Do I know you? Sorry. Wa ko'y kaila nga mga sama nimo mga babae nga mubo ug lupan. So please lang, get off me. Oh. Shit. Grabe, Part. Hasta dining dapita, may nakailan mo? No, wa ko makailan niya. Kaya lagi tawag ang Oliver niya. Bigak ko si gugot makayo ni mo. Nya, mingon ka nga, wa ka makailan niya. Grabe ka, Part. Human ka na tingali. Nga makapahimos niya. Mga wa ka makaila. Salbahis mo nga. Bahis mo, Part. Tingali. Sige na. Di magkakatong nidooli mo. Halina, likod na diri. Pero, trabaho. Fairness. Lawas ang pumayana, oy. Kunya, ang hilon ba kayo ba? Nindot mata, mata, anong ninduta. Katilaw mo yung kato ba? Magpamay ba kayo? May... bro. Ay, Part, relax lang, Chin. Saan ka barkada na to? Kuya, unay, kainit ba ni Mugu? Uy, buhay ng kwilyo ni Part dyan. Mag-order ng tagmainom. May arantik, para ma-relax ka. Waiter! Sorry, Part. Kinalang mamawi ka sa imong paggusot. Paggusot sa akong gisulong gusot. Kumot. Klaro na eh. Sige na, mag-order na ta. No problem. Animal, tabaghak. Kapiste yun ay. Ingon pa dako niya dili mo biya din his akong gibinlan niyang pwesto. May bahawa yun. Ha, ina ka itong babayhana ay. Ay, taysa. Ayaw ko inang misibat na sa tagdaan pa yun lagi ko. Imposible ka ayaw ang igipakitang kausapan. Nga muuyon ra siya sa dakong kasayon sa akong mga gustong ipabuhat niya. Daan pa yun ko. May damutan yun lagi siyang plano. Piste yun, uy. Ano ba may kumpiyansa man ko? Hoy, ikaw! Ako? Dili. Imong silingan. Ha? Na akong lingan tam. Piste mo. Hanggo ka. Ha? Anong ginapog kita. Bugo ka tabaghaka ka. Hangin si Daniela. Ha? Ambot ang damo yan po. Ay, bugo ka. Ano man? Ano makakaiba nga bodyguard mata ka? Kinagbantay mo ko. Bantay ko ni mo dam. Kaya bodyguard mo ko ni mo. O nga, ikaw may akong ibantayan ng mga yudilis, Daniela. Ay, pagkapiste yun mong animala ka. Anong ako may imong gibantayan? Nga dili man ko bantayanan. Si Daniela unta ang imong gibantayan o dili kay magsunod-sunod ka na kung pistiha ka. Pangitaan ninyo si Daniela! Asa man dam? What? Agay! Gipapangita ganit na ako ninyo. Unya ako imong pangutanon kung asa pangitaon. Ha? Pangitaon ninyo! Og ayaw mo pagbalik hangtod nga dili nyo madapagbalik sa akong atubangan! And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!